Barangay Dato Tangkilan ug Lower Inuman sa lungsod sa Sindangan, makabenepisyo na pod sa water system project sa kagamhanang probinsyal. Dawato nato si Lori V. Cabilin sa dugang detalye. Duha ka barangay dinhi sa Barangay Lower Inuman ug sa Barangay Dato Tangkilan lungsod sa Sindangan ang makabenepisyo niining water system project sa probinsya. Makabenepisyo na sa balor 3.5 million pesos nga water system project sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy ang katawhan sa Barangay Dato Tangkilan ug Lower Inuman sa lungsod sa Sindangan. Napabuswak na ang tubig nga adunay gikusgon nga 400 liters per minute gikan sa gibuho nga adunay gilawmon nga 380 feet didto haduo sa tukaran sa Lower Inuman Elementary School. Si Kapitan Eric Daniele sa Barangay Dato Tangkilan ang mipadayag sa iyang dakong pagpasalamat ngadto sa mga opisyales sa probinsya pinanguluhan ni Governor Uy sa pagpaabot sa maong dakong proyekto nga daghang makabenepisyo ug mulungtad sa taas nga panahon. Gipaambit niya nga kini nga proyekto gipangayo sa Barangay Dato Tangkilan apan tungod kay wala sila luna nga katukuran niini nihangyo sila sa Barangay Lower Inuman nga ibutang kini nga proyekto sa ilang barangay. So, may Gobernador Roberto Y. sa mga proyekto nga tubig water system nga dugay na po lang gipangandoy kay dito sa Dato Tangkilan gamay ra po ang naabot sa luwa. So nalipay ko nga maong water system natuman na gyud sa Dato Tangkilan. Makabenefit po ang Barangay Lower Inuman kay para man ni sa kayuhan sa tanan. Na usab mao pag jud ikuha ni Gobernador Y. nga kaya matagaan ng tubig nga bisag kasikbot nga barangay ato pong papilon. Nagpasalamat po si Mr. Giovanni Dagundong, Master Teacher 2 sa Lower Inuman Elementary School sa maong proyektong patubig sa probinsyal nga kagamhanan kay makabenepisyo pod niini silang mga magtutudlo ug ang kapin 200 ka mga magtutungha ilabi na nga gumikan kay inaa sa bungtod ang ilang eskwelahan lisod gayud ang kakuhaan og tubig. Kami sa mga magtutudlo sa Lower Inuman Elementary School nagpasalamat og dako sa project sa province. Daghang salamat bisan pa sa mga staff, sa mga panday, sa mga foreman nga naa diri nga trabaho. Among ipasalamatan sila kay among damgo nga makabato na jud mig tubig diri. Naa na jud mi tubig diri sa amohang eskwelahan kay tungod ang among area sa among eskwelahan ay buntod man isod kay ni pagpangita og tubig. Og among ipasalamatan karon nga sa dugay na mo nga pagpangitag source sa tubig na nagniduol na gyud sa among tungod maka-benefit ani among mga bata. Marami mga bata, mga 200 kapin ka mga bata maka-benefited ani nga tubig. Dili na sila magkabo dito sa ubos og makagamit na gyud mi bisan sa among mga rooms, masulod na gyud ang tubig sa among mga CRs. Gikan dinhi sa Barangay Lower Inuman, Sindangan, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning ato probinsya, please like and follow our Facebook page, Provincial Information Center, Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Cheriza Haralves sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.